Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. I don't know how much. Bakit mo akong abaga? You to keep yourself distant sa akong mga anak. Pero kahit ako, gusto ka yung masakitan. Isa na! Ako? Ang animal! Diha ka lang. Pagparog na diha sa imo ni mo tanan, kawa patabahuman. Hi Dad, good morning. Ganong karon ka lang. Diin kagikan. Ganong mibiya ka kagahapon. Oops, sa dili pa ka masuko, Dad. May i-deliver una ko alang ni Daniela. Magkasud? No. You stay there. Unsa ba ka na? Dili mahimong ikay una mo tanaw. Mo magani nga ako ning gitaguan sa kuluyo. Kay personal delivery man ni. So siya ang una nga mo tanaw nini. Siya nga akong padawaton og dili ikaw. So mahimo bang mupadaplin ka una, Dad? Kay musod ko? Huwag kagay batasan. Ay, O, sano? Nausa mas daddy, eh. Para mo sudra gani, mag-deliver, wala dahi batasan. Nananghid man ko nimo. Gawas lang siguro kunwa, sama ini. Oh, shit. Hi, Danny girl. Tidas magal lang akong kamot nga gibabag sa pultahan. Huwag kay batasan. Oliver! Midiretso og sulti si Oliver. Hi. Hi. Kikakos pa nimo. Og dili kay kana lang. Niya, dawata. Buwak. Buwak para nimo. Pero dili nagi kanako ang gikopta na ni Bro James ganina. Imo mong gibiyaan. Bao nga ako nalay mihatod ini nimo. Salamat. Welcome. Hatag mo na. Ang imong buot ihatag. Sige na. Makagawas ka na. Huwag mahimo ba? Ayaw pagkakos ni Daniela. Ay sa dad. Mitad magkadiretso ni Daniela. Wa pa gani kumuhaman sa kong tuyo. Kung unsa man ka na, buhata na. Ug kawas na gikan din eh. Daddy, kalma. Kalma. Ay, nagplano man ta ko nga hinahinayon ako sa paghatag pero kay nagdali man ka. Sige. Wait. Okay na. Okay na. Humotag gyapon ang akong gininhawa. Pwede na. Dad, kadyot sa buhi sa si Daniela, be. Dali sa. Oliver! Oliver! Oliver. Happy birthday. Maura to. Sige. Bye. What in the... Oh, birthday ni mo? Tinood? Nalimot taon ta ko na. Wa pa ko pahinumdumi ni James kanina. Ug mao nga nagpatara ka lang sa paghawak ni Oliver ni mo. Ug bikanaog ka aron lang makigakos ni James dito sa silong nga ingon lang ni ana ang imong gisolob kay birthday ni mo. Jaime. You are unbelievable. You are flirting with my children, Daniela. Ah! Osa! No! Wa! Ayaw! Oh, shit. What? Kalimot ko pangutana na kung ilakban ako ang door sa akong pagawas. Damn, Oliver! Like it! Ug ayaw na pagsudin he, bisan ka lusa! Okay. Okay na mo? Like it now! Dad, kalma. Damn it! Oh, sige na. Isira ni na ako balik o ako ilak. Sige, bye. Wait. Okay na gid mo? Damn it! Ayaw pa abuta ka labayon, taga Oliver! No, sa maka. Kalma lang. O niya.
Isira na ako, tanawa. Damn it! Whew. Pasalamat ka nga birthday ni Moron. Palabyon ko kining higayon na. Pero ayaw pag-abusar. Cause I'm very jealous man, sweetheart. Tingalim ko niyag unsay ako mabuhat ni mo tungod sa gibati ko nga selos. Jaime. Tara, Ha? Asa? sa banyo. Ako mismo ang mukaligo ni mo. Aron mapapas ang agi sa ginaksan sa akong mga anak. And it's my way of asking for forgiveness. I know I was harsh. Okay, birthday man diay ni mo karon. Let me start serving you. Pinagis pagkaligo ni mo. O pagkahuman, at na kita mamahaw sa gawas. Lahos nas panihapon. O gunya, musikin ta sa ka 5-star nga hotel. I-celebrate ta ang imong birthday dito. But of course, dili ka na makumplito kung dili ko ikaw mas-shopping. Jaime. Thank you. Kiss would be enough. Come now, sweetheart, kiss me. Presko naging pamati na ako sa kong lawas. Human ko magkasyawer. Nahuman na lang kong shower pero huwag gihapon mawa sa kung nahuna ang reaksyon ni Daddy kaganina. Diyangyag ka na ko si Daniela. Puwa kayang laong. Umurag mulugwa ang iyang mga mata sa kasuko. Pero kaganina, diyang kalit ko nga giablihan pagbalik ang pultan sa ilang lawak. Nakita kong gihan-an ni Daddy si Dani sa pagsagpa. Usa na lang kamutang ang kinahanglan ako buhaton. O kana mao ang pagkumpirmar nga dapatan kid siya ni Daddy. Kay kung tinuod man gani kining akong pagduda, wa ko masayod ko nun sa akong buhaton sa kaugalingon akong amahal. Damn it. Nasayod ko nga buang ko. Masagulero ko. Palainom. Uy direksyon ang kinabuhi. Pero ang pagpalapat sa babae wag yun malakip sa kumbisyo. Ahak na lang. Allergic ay ko sa mga lalaki nga ikon diana. Lamit ng isud sa sako niya, bunal-bunalan. Nang nunay, nindot na ba tanawon ang pagset na ako sa table? Anindot ka ayo dong. Ay! Oh, may pabok-buwak pa ang palibot sa plato. Kay special good anak sir daw. Because I want her to feel special. Ay, Oh, uy, sila si Daddy o Danny na ba ka na, nang nunay? oo sir. Niyara sila paingo din eh. Les puting man kayo. Oh, good. Dad, kanina pa ako nagpaabot ninyo nga munaog mo. But it's okay. You gave me enough time sa pagluto sa paboritong sudan ni Danny sa buntag ug ma-arrange ang table. Babe, dali na. Lingkod na. Giandam ko ni alang sa mong birthday. Oh, no, iho. Dili may mga on din karon. Manlakaw mi. Ha? What time mo muli? I will prepare something for Danny. Don't wait for us, ha? Kay dili usab mi mauli karong gabi una. We will spend it in a hotel. Dili ba, sweetheart? Yes. Mo ba? Dili di ka mo trabaho ron, sir. Ako ang boss. Ako ang magbuot. Aw, ingong bitaw ka. Sige, padapulin sa lang ko. Let's go, Danny. Sana. Og ikaw, James, likaw na usab. Late ka na sa imong trabaho sa ospital.
Dili mahimong papaabuto nimo ang imong mga pasyente. They could die waiting for their doctor. No. What do you mean? Gidili ka mo sugot. O sibuti mo ipasabot. Imo ming pugman, ha? No. Dili, daddy. Bot nang ipasabot nga, anugon ang akong giandam kung dili raw sab ninyo makaon. I put an effort on this. And besides, usually, i-celebrate ni Danny ang iyang birthday uban ako sa una dito sa school. Ug dugay na ang katapusan namong pagselebrar ni ini. As best friends, gusto unta kong mamawi. James, No. Could you at least, guys, eat? nganong dili naman ang tamukaon makadiyot. Anugon tinuod ang pagkaon sa lamisa kon dili na to kanon, diba? Usa pa, mag-uban ta tibok adlaw. Daghan pa tag oras, so... Mm. Thank you, Baz. All the time, babe. Oh, here. Thank you. Walay nahimo ang amahan. Milingkod na lang sab. Aguroy ang anak. Maayo kayong miatiman ni Ma'am Dana. Dili man mo angko ni si Doc James, no? Pero klaro kayo nakagusto ni siya ni Madam Dana. Best friend ko na sila sa una. Hala, talain. Oy, best friend sila. Unya karon asawa huno na siya sa iyahag. Papa! Nya! Thank you, James. Pero gusto din na. Ah. Kayo kagibutang sa kompleto. Eat, babe. Kimi daot ka na, og miluspad. Okay na kay. Imo ning paborito, dili ba? Kiwi. Kakiring, ah. Ay, bipas sa pastilang kahait bayas tinanawan sa amahan na. Mura magkutsilyo nga mutusok. Uy, Ay, kabaw! kisay ka ba? Ikaw? Ako? Dili, sir. Nakalitan lamang ako. Kalit ka mo nagugtunga din taon sa ako agluyo. Oh, kaya asa malay ko moagi. Nga din himang yun. Ikaw may nag-unsa din Nga din mo, angay utang nga adto ka sa may kusina mo pwesto. Ano naman ka din sa gianan paingon sa sala? Yay. Namantay ka no? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!